wala mo rin tagay na. Tagay na, pre. Kami raman yung hubugon, no, na nga. Laki. Apas man mo ako ganina, naman ko kainom. Tungi guys, kaya para tamis. Ice daw. Doktor, pre. Ako masulti. Ning ato ang Ice ray, butang nga ice kabok ba? Lutan ba? Lamit ang ganyan. Kasi may nagluto ano day. Uy, boboy. Wala man dyan ako gasi. Hindi ko naman naghihiwran. Bantog rin mga ba? Naman good ang lamay good. Pero ako mga pre, na ako istorya sa inyo ha. Minsan man na. Seryoso na ako. Asa naman si Tibor? Tulog na eh. Si Tibor lagi. Tulog na. Ibidyo pre. Pila naman ito nga oras. Pa may emperador dito good na bilin. Ang sadya nag-inom mo. Apit na case closed, pre. Open ang case. Man, case closed na. Solve ng kaso. Di bali. Dapat tayo dugang hala. Ito tayo lang ka Tibor. Naku'y masulti niya pre ba? Ay bata pre ba? Nakitaan ko na yung magahapon pre. Asa dapat, pre? Ha? Gahapon pre ba? Mag-drive ko helicopter. Ada ba? Pantaksik tas binta. Kitaan ko na yung pre. Tatay ka, pre. Yung doon sa ako, eh. Wag ko kita niyo, pre. Sa iluwa ko, pre. Naglukdo ko, pison, pre. Balik ka. Wag niyo ko kita, pre. Ahak niyo mo pre eh. Kita nga na ako pre. Akong helicopter gidrivean gahapon. Naay kargang San Miguel Beer o sa ka-container. Oy. Pre. Kung sa man. Ay naman lang naman kadahan na pre. Share po sa imuhang mga nakatunan di hapon. Kita ka na ako gahapon. Yun. Gaya na una, kung maayo sa inyong gipang istoryado ha, pre. Bantog ra nga. Ako nahadlok yung kayo, unsa tong gadahunog. Abi na ako na unsa kay tanaw na ko sa kahuyan, sanga sa mo ang mangga yun. Maayog yung pagkahulog sa mga sanga. Kaya ang mga parot dito nga namatog sa sanga, nahurot og panglupad, kinahadlok sa inyohang kabanha. Ay pre. Buang na itong storya. Layo na mga kasatong topic. Naabot ata sa helicopter. Naabot na magmangga. Yan na lang pre oh. Isgutan na to ng about sa motorsiklo kay may manggay ka na. May laan pa to pre. Kini na lang. Grabe ka. May manggaan ng motor ko. Isgutan dato ng motor be. Sa mga barangay pre. Na. Mga motor ito pre. Grabe kusog magpadagan pre. Yate, good, pre. Unsa po nakakusga ko, no, pre, ng ilang gayon kay sila mo padagan, pre. Kurbada o 150. Grabe kurbada sa mong barangay. Ang liko-liko, ana. Liko na po pika sa ilang liko. Ano Ana. pre, maigo, pre. Pero Naira, pre. 150 kurbada sa mga. Ana, dito. Grabe kusog padagan ng motor. Kurbada 150. Grabe, pre. Ay sos, pagkahambog pa inyong doon. Wala na nasa mga dito. Nakinomdom atong baging ilanda. Kinomdom mo? Go, pre, oo. Oh, pre. Nomdom ko, pre. Cheers up, pre. Cheers, pre. Nomdom mga pre. Parehas ta, bright. Cheers. Text uyab lang ko, pre. Maayo kayo nakinomdom mo. Diba kay guys, gut na mo motor. Motor. Ako, di na ako mailala ng motor. Pero, kabalo ba mo, katong bagyo sa Yolanda, jing-jing rato sa kong motor. Uli na ta, pre. Ano, good, pre. Ana, pre. Maigot tagbag Yolanda rin. Yolanda rin na. Daog, pre. May nanalo na, pre. Nalo, tara. Di na gusto sa amo, pre. Patay. Gahim kita, gumagod kaya. Ay, pa yun. Ayun nga, pre. Doon ka na to, pre. Ha? Apa? Ang Ngayon pumagi. Noon, gitagay ko rin ng ala. Magkinidalanpanan sa mga tanong problema. Isang mo na yung braso. Ano yun? Ikaw, da. Hindi ka mo nam. Manjek, oh, manjek. Gusto kang manjek. Manjek, oh. Tawa baso, anak ko, Inom ka,
Oh. Ay, video ang baso. Oh. Budget dia, budget. Oh. Kok apot ka ba naman? Oh, wala baso. Oh, wala. Budget god babe kay ko. Ngalimot ko sa mga istorya. Lain pa ato mga pre. Unsa man pre? Sa din na imo istorya gay, pre. Nah. Digin mo magkumpiyansa das balite pre. Kay si Tibor nang luwa kagabi didto. Nabalitaan naman namo nga hingga ko agyang papa. Murag ang kadungog kung gaano ang istorya pre kay. Parintasyo. Dito. Yang isipang mga sa balite. Istorya to. Nidako kuno ang iyang tiil. Mata. Nah. Lagi. Ikaw pa rin, Tutski. Huwag ka madlo ka na, pre. Hadlok pagod oy. Oy, pre, asa na pre? Ano ka, pre? Ano ka pre? Pre, Madto ko sa balite kay manghihi ko.